Atong tukion ang kasinatian sa usa ka teenager nga babay sa South Korea nga nagsugod sa dihang 9 anyos pa siya. Kini ang kasinatian ni Eugene nga giuluhan. Libro nga angay basahon. Sa dihang siyam katuig pa si Eugene, gihatagan siya sa iyang inahan og usa ka libro. Ang gamay nga libro mao ang Steps to Christ nga gisulat ni Ellen White. Sa wala pa ni ana, puro ra Korean nga mga libro ang nabasa ni Eugene. Apan gusto sa iyang inahan nga makakat-on siya og Ingles. Ingon nga pasinugtanon nga bata, midiretso dayon si Eugene sa pagbasa sa libro. Nagbasa siya matag adlaw sa bus samtang nagbiyahe paingon og pabalik sa eskwelahan sa South Korea. Nagbasa usab siya sa iyang lunch break sa eskwelahan. Lisod para kaniya ang pagbasa sa Ingles nga teksto, mao nga iyang gisipyat kini ug gitapos ang Korean nga bahin sulod lang sa usa ka semana. Bisan og wala niya masabtan ang tanan nga iyang gibasa, nakabati siya og kusog nga pagbati nga kinahanglan siya magpabautismo.